manindog mo. Welcome ang matagusa dia sa Misa 9 sa matagusangan niya. Welcome. It's a celebration tonight sa pagkamaayo sa Ginoo. Amen. Ni apata. Itagaan tag kusob. Itagaan tag panahon. Magulan man og init. Magbagyo man og ting-init ang ngayon ang Ginoo sa pagsimba. Amen. Tonight is the first Sunday of the month of August. Murag dali ra kaayo. Milabay ang January hantod almost na ta. Katunga sa tuig. Pagkapaspas sa panahon, wa ba ka matingala? Na napaspas ang panahon? Sunod siguro itong kita mag-September na. Kung mag-September, paingon na og December, mahuman ang 2020. Pero salamat sa Ginoo, samtang wala pang mubalik ang Ginoo, ni ata paghimaya sa iyang ngalan. Amen? At iba yung atong duha ka kamot, and just lift up your two hands in the Lord. Duha ka kamot. And just feel the presence of God tonight. Just close your eyes. Just feel the presence of God. Oh God. Among giginhawa ang imong ginhawa. Imong ginhawa kinabuhi. Ug sa dihang mo doon minimo. Among giginhawa ang imong ginhawa. Thank you for those hands, Lord. Pabati ami Ginoo. God, imong pulong karong gabi una. Magaministeryo sa mata ko sa kanamo. Kani nga hisgutan tonight, Lord. Hinanali ni nga kinahanglan madunggan namo, Lord. Haron mahimo ming makapangandam sa hapit na nimo pagbalik. Thank you, God, as we lift up your name sa among taliwala. Minister to us, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We give you praise, we give you glory. Ug samtang kanang kamuta ato nang ipakpak sa Ginoo. Ulat sa igsoon. Ulat sa kanang nagpakpak ka nga nakakita ka nga nagtanaw ang Ginoo. Let's do it. 1, 2, 3, go! Hallelujah! Woo! Hallelujah, Lord! We give you praise! We give you praise! We give you praise! Lord, maabuting pakpak sa imong trono, Lord! Woo! Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, God. Let's come to the Word of God sa 1 Corinthians chapter 15, verse 51. Alang sa ato ang saluhan karong gabi na. I'm almost alas 8. Alas 7. 1 Corinthians chapter 15, verse 51. Mag-start ta. 1 Corinthians 15, 51 nga to sa 58. Listen, mga igsoon, mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang trumpeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili nagayod mamatay, ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot, kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot. O kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa, kung kining lawasa, masuloban na sa pagkadili madunot. O kung kining lawas nga mamatay, masuloban na sa pagkadili mamatay. Matuman ang kasulatan nga nagingon. Gilaglag sa dayon ang kamatayon, diya sa hingpit nga kadaugan. 55. O kamatayon, hain ang imong kadaugan, o kamatayon, hain ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagigikan sa sala, ug ang gahom sa sala, nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag ka natog kadaugan, pinaagis atong Ginoong Hesukristo. Verse 58. Busa mga minahal kung kaigsuonan, tindog ka mo nga ligon nga dili matarog, pagkugi kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga inyong pag-alagad
dili gayod makawang. Ang tanan mingog amen. Lingkod mo palihog mga igsoon. Kinsay dinhi katong naghisgot ko about heaven awaits us. Mingog amen. Salamat. Katong naghisgot ko hell, fearful hell. Katong makahadlok nga impyerno. Kinsay diri ni anhe. Salamat. Katong mga gisgutan, reality to siya. Amen? Wala lang to gisgutan sa pulong sa Ginoo, kung dili ka matuuran gyud to, no? Truth na kay gisgutan sa pulong sa Ginoo ug kamatuuran nga angay nato nga di lang makahibalo kung dili mahimo tang aware, no? Aware ta nga dunay langit mo nang hinungdan nga niya ta tungod kay gusto ta maatog langit. Og makahadlok ang impyerno, mo nang likayan na to, nga dili gyud ta matong pawak dito. Tonight, musumpay ko, hisgutan ako ang second coming ni Ginoong Hesukristo. Kinsay nakabalo nga mobalik si Jesus for the second time. Salamat. Kinahanglan ko sa inyong amen, kinahanglan ko sa inyong response. Aron makahibalo ko nga naa pa mo diha. Kay bugnaw ra babasin og mukalit lang mo din nagkahilom. Now igsoon ko diha sa Ginoo. Importante kaayo sa matag usa ka nato. Pasalamat ta ka nakabaton ta og nahimo tang kaparty nga matudluan sa pulong sa Ginoo. Importante nga di lang ta makabalo nga ang si Jesus mo balik sa ikaduhang higayon kung dili maka pangandam pud ta. Kay baluta unsaon pagpangandam unsay angay natong buhaton samtang nagpaabot ta sa bulahang adlaw sa gitawag og pagbalik ni Ginoong Hesus. Kabalo namang yun nga mobalik siya for the second time. But importante nga makabaton pud ta ni anang kanang unsan pagpangandam. Gusto kong makakuyog yun ana. So naay mga pagtulunan nga gihisgutan sa Biblia unsaon na to nga ma-ready ta for the second coming of the Lord Jesus Christ. Now sa Bible, ang second coming ni Jesus Christ dunay duha ka hugna. Kaduha siya mo, kaduha ang iyang appearance sa iyang second coming. Sa first coming niya, in the flesh siya, diya siya sa unod, nagpakatao para luwason atong mga sala. Amen? So sa second coming, isgutan ako, duha kahugna ang iyang pag-anhi. Number 1 is gitawag og rapture. Una niyang pag-anhi is gitawag og rapture. Unsa man ni nga pag-anhi niya. Kani nga rapture, muanhi si Jesus para sa iyang mga pinili. Muanhi si Jesus para sa iyang pinili. Naabay pinili ang Dios dire. Mauni ang iyang pag-anhi sa rapture. Muanhi siya alang sa iyang mga pinili. Asa man siya dapit diha ra sa panganod. Sa rapture, muani si Jesus pero diha ra sa panganod. Sugaton siya sa mga pinili. No? So, diha sa panganod, ma-open ang heaven, ma-open ang cloud. Dito ra siya og ang mga pinili i-rapture, i-caught up, bayawon mo na gitawag og rapture. Og ang rapture mahitabo anytime now. Ang rapture mahitabo any time of the day. Hallelujah. Ang ikaduhang pag-ani ni Jesus. Primero asa to dapit sa panganod. Kinsay mo sugat sa panganod? Dahil pinili dire. Yes, ako musugat dito sa panganod. Ikaduha nga hugna. Muanhi siya, listen na, muanhi siya, mutunob siya sa yuta. Mutunob siya din sa yuta, dili lang sa Pilipinas, dito ra sa Israel. Sa Mount of Olive, dito sa Israel. Maumang gusto iyang
taon mao to iyang pinili nga katawan sa Old Testament, mao to ang nasod nga iyang gipili. Dito siya mutunob siya. Naana siya'y kauban pag-anhin niya sa ikaduhang hugna. Ang kauban niya, mao ang mga pinili nga na-rapture. Ako na. Ikaw na? So, inigani niya, inigato niya sa Israel, sa nasod sa Israel, mutunob siya sa Mount of Olive, kauban niya ang na-rapture. Hallelujah. Okay. Og muhari siya diri sa kalibutan for 1,000 years kauban sa mga na-rapture. Listen, sa diyang na-rapture, sa diyang ang rapture mahitabo, dito sa ihikling na sa Diyos ni Jesus ang iyang mga pinili. Diri sa kalibutan, ipakanaog ang katalagman for 7 years tribulation. So ato ning tanawon para di lang ta ma-inform, di ta makabatog kahadlok kundili, makabatong tag paglaom ni ining promise ni Jesus atoa. Okay. Sa duha ka hugna siyang pagbalik, ako lang isgutan ang rapture. Ako lang isgutan ang una niya nga pagbiya sa iyang pagsugat diha sa cloud, kining gitawag og rapture. So ang rapture, wala sa Bible ang word nga rapture. Sa mga translation, ginganlan siya caught up, gathered up. Sa New Living Testament, caught up. Sa NIV, gathered up. O sa Bisaya, bayawon, sakgawon. No? Mauni ang katumanan sa saad ni Jesus og sa mga prophet sa Old Testament nga mobalik siya og kuhaon ang iya mga pinili nga niya pa sa kalibutan, sa buhi pa siya nga sa buhi pa sa pagrapture nga buhi pa. Okay? Sa tupa inig rapture, naapay mga buhi nga naa diri sa kalibutan, ako na. Ang kuna po di mong kaugulingon, ako na. Hallelujah. No? Naapay buhi sa pag-abot sa rapture, o bayawon, banhawon, kadtong nangamatay nga iyak ang Kristo, og magdungan og sugat ang patay, mabanhaw, ilisan og mahimang lawas ang patay, og ang buhi pa, ilisan automatic og glorified body, og musugat ni Jesus dito sa cloud. Mauni ang gisulti sa Bible. 1 Corinthians 15:51-54. Isang yaw ni, kay daghan kaayong wala kabaluan eh. Samtang namuhat ko dito sa Bituon, dito sa Osamis, sa dihang mibiya ko after 7 years na kong pagpamuhat dito, suroy-suroy sa mga barangay sa Osamis para iwali ang pulong sa Ginoo. Sa dihang mibiya ko nila, nanay tigumanan dito sa mga Kristohanon nga sugod nagsimba sa Ginoo. Perti na lang hila kay di nila ko i-release dito sa Osamis. Pero ako silang giingnan, di man siguro ta magkita, ako lang ning ibilin sa inyo. Siguro agyod nga makauban mo sa rapture. Wag ya akong bilin nila. Siguro agyod kay magkita-kita ra gihapon ta panahon sa rapture. Mao ni ang gisulti sa 1 Corinthians 15:51-54. Mao kini ang misteryo. Kuming ang misteryo kay bulungan. No, dili kasarangan. Dili ang tanan kanato mamatay. Apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Grabe no. Twinkling of an eye. Usa ka pamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trumpeta o inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. O kita nga nga usab ug kita mga usab ug kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa dili madunot ug kining lawas nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagdili na mamatay. Busa kung kining lawasa masuloban na sa pagdili madunot ug kung kining lawas nga mamatay masuloban na sa pagdili mamatay, matuman ang kasulatan nag-ingon gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan.
So ang mga Kristohanon, mga pinili nga ma-rapture, di na moagi og physical nga kamatayon. Naa siya sa lawas pero ilisan, in a twinkling of an eye. I-mystery ni siya kay bulungan ni nga trabaho sa Ginoo. 1 Thessalonians chapter 4 verse 15 to 18. 1 Thessalonians 4:15 to 18. Ang pagtulunan nga gitudlo sa Dios kanato kaninyo mao kini. Kita nga buhi inigbalik sa Ginoo dili mag-una sa nangamatay. Unya mabati ang singgit sa pagmando, coincide sa 1 Corinthians. O tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta, mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo ng Kristo. O kita nga buhi paniadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Og kitaon niya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglauma. Kining kalibutan nga tong kipuyan, di na to pwedeng ibutang atong paglaom dire. Kining pandemic nga atong giatubang, wala ni mo die down ni samot hinoon. No karon ang atong giatubang sa Pilipinas, samtang nagtanaw gana nagkuan lang ko kadyot sa news, mga inila na nga mga tao ang naapektaran sa COVID. Almost 4,000 a day ang nahimong positive sa COVID. Ang Pilipinas karon mo'y pinaka-highest rate sa mga naapektaran sa COVID-19 sa Asia lang. Sa Amerika, grabe. Wala tay kabutangan sa atong hopes diri sa kalibutan atong gipuy-an. Munang ang Dios naghatag natog hope for this rapture day nga gusto niya nga ikaw ug ako di ni ma-miss sa imong kinabuhi. Gipanagna ni sa Old Testament, ingon sa Isaiah 25 verse 8. Isaiah 25 verse 8, He will swallow up death forever. Lamyon ang kamatayon sa walay katapusan. But pasabot, dunay mga tao dili mo agi og physical nga kamatayon. The sovereign Lord will wipe away all tears. Mga luha iyang pahiran. He will remove forever all insults and mockery. Mga insulto, mga gibaybiay against His people that Lord has spoken. So sa Old Testament giskutan pa gyud, moabot ka ng adlaw nga dunay mga tao nga buhi pa karon dili makasinati og physical nga kamatayon kun dili mausab sa kalit ug musugat diha nga gitawag og rapture. Kanus man ni mahitabo? 1 Corinthians 15:62, 52, paspas og sulat. Gusto na ko nga isulti ninyo sa inyong mga loved ones. So gusto na ko nga ipahibalo ni ninyo because mga igsoon, dili na ni siya magdugay. Di na ni siya magdugay. Grabe na kayo ang atong witness diri sa kalibutan. Grabe na ka hugaw ang kalibutan. Grabe na ka chaos, gubot na kayang kalibutan. Matthew 1 Corinthians 15:52. Kanus ani may tabo, it will happen in a moment. May tabo ni bisag usalang ka moment kanang panahon kanang binuto. Unsa nang moment sa Bisaya? No, sa kalit. Oh, may tamo ni sa kalit in a blink of an eye. Sa Matthew 24:36, Matthew 24:26, apan walay tawo nga nasayod kanus amo abot katong adlaw og taknaa bisan na mahel sa langit, bisan ang anak kung dili ang amahan lamang. Now giun sa pagkumparar ang rapture. Giun sa pag-compare sa nanghitabo na diri sa kalibutan nga nasulat sa Bible. Matthew 24:37 to 42. Matthew 24:37 to 42. Unsa ni gikumparar ang rapture kay dunay nahitabo diri sa kalibutan. Gisgutan sa Bible. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Kinsa nakadungog sa nahitabo ni Noe? Ang tibok kalibutan lunupan. Listen, sama sa mga adlaw, sa wala pa ang lunop. Wala pa'y lunop ha. Kamulo pa si Noe og himo sa arka. Ang mga tao sa panahon ni Noe,
Nagpadayon sa naandan buluhaton. Sama sa pagkaon, pag-inom, pagminyo ay hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kadilang tanan. Paminaw, sama unya ni ini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Busa, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Sa panahon ni Noah, nasayod ko nga si Noah nagpahibalo sa mga tao. Mag-andam ta, tabang mo, og himo sa arka, kay lunupan sa Dios ang kalibutan. Sa wala pa manulod si Noah nga to sa arka. Sige siya gasulti. Siguro, daghan kay mo tayo masubtian nga. Tabangi ko himo sa arka bi, kay lunupan sa Ginoong kalibutan. Di sila mutuo, nga numan, sukad-sukad, wala sila ka-experience og lunop. Ang ilang tanom, nabuhi sa tubig diha sa ubos, wa pagyoy ulan sukad. Pusa ang mga tao, tuo ka. Sa may lunop. Naki mga tao ron, tuo ka. Dugaya na kay nag-ingon mo balik si Ginoong Hesus. Tuo ka. Karon unsa naman wa pa man mo balik gikan pa na sa Book of Acts, mo balik ng Ginoo. Karon murag inaana ang rason. Nagpadayon sa pagkaon, nagpadayon sa minyungay, nagpadayon sa pag-inom, hangtod. Wala sila kay balo sa panahon ni Noe. Nisulod na di ay sa arka si Noah. Dito na lang sila nakabalo nga nagsugod nag-ulan. Ning bagyo na. Ning dagha na ang tubig sa taas o sa ubos giabli sa Ginoo. Diha pa sila kamatngon. Tinuo di ay ang gisulti ni Noah. Ingon ang Bible, parihas pod ni sa pag-abot sa anak sa tao. Sige, tagadungog, hapit na mo balik ang Ginoo. Pero wala pa man, tanawar o dugay, kay ginoo mo balik ang Ginoo. Sakalit lang. Wata ka balo? Karon bang minuto ha? Ugma ba? Sakalit lang. Sinuwa gani, di man to kalit. Pero kani, sakalit lang. Nangawala ang mga pinili. Ug mibayaw o gisugat. Misugat sa Ginoo. Igsoon, ingon ang Bible, pagbantay ka mo, kay wala ka mo masayod, unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Unsa may buhato nato? Magbantay. Di lang ta kabalo. Di lang igo na kabalo ta. But we must be watchful. Magmamyan tayon ta sa atong kinabuhi kauban sa Ginoo. Unsa man pod ang atong attitude ani? Unsa man pod atong response? Excited ba ka nga musugat sa Ginoo? Excited ba ka nga naguna-una ka? Parapture ko. Or basin sa imong pagpaminaw, kadlok pod ana, uy. Unya nagduha-duha pod ka, nga makauban ba ka? Kaya kung ako'y pagsultion dili nga nagtindog, excited ko every day. Sa dang mong mata ko pagkabuntag, wala pa man marapture in kulod, ready na po ko karong adlaw. Inig katulog na kulod, anytime karong gabi, ready ko. Ug ako excited kay kong maglantaw, kay labi nang mugawas ko sa balay, kaya magbadupa ko sa kamot, magwahay ko, magampo ko. Tanaw na kong panganod, akong tanaw nga maabli, ug musugat ko. Gi-imagine na ako, because excited ko, aning nga rapture nga giingon sa Ginoo. Unsa may purpose sa rapture? Nganong naghatag ang Ginoo
gitawag og misteryo kay bulungan. Una, number 1, mauning paagi sa Dios nga itago ta, ihikling ta ang mga pinili gikan sa tribulation nga mahitabo sa kalibutan. Katalagman nga iyang ibukbuk diri sa kalibutan for 7 years tribulation. Mga katalagman, balikon ako, nga ibukbuk alang sa mga tao nga wala mapagkabana sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Naay mga pagtulunan nga nag-ingon nga pre-trib, mid-trib, o post-trib. Kanang trib, tribulation. Kanang pre-trib, ingon sila, uban nga mga magwawali, pre-trib, o pasabot, sa dili pa magsugod ang dakong kasakitan, naa na ang rapture. Ihikling na ang mga pinili. Post, kanang mid-trib, tunga-tunga sa 3 years and a half, aya pa, bayawon. Napoy nagtuo nga post-tribulation. Humanon sa 7 years tribulation, aya ang rapture. Pero samtang naminaw ko sa mga preachers, kasagara, gyud, ang gibarugan is gitawag og pre-tribulation. Sa dili pang kasakitan, ihikling na sa Dios ang iyang katawan. Igsoon ko diha sa Ginoo. Naguna-una manggod ko ani. Sa panahon bitaw sa Old Testament, sa dihang ang mga katawan sa Dios naulipon sa Egypt. For 70 years, naulipon sila dito. Dito sila nagpuyo. Ug himo silang slave sa Egypt. Ug ang Dios nakadungog sa ilahang mga pag-antos. Ug iyang gigamit si Moses nga maoy leader aron makagawa sila sa Egypt. Ug dalon sila sa Promised Land. Pero samtang naghangyo si Moses sa Pero, sa king dito sa Egypt, dili mo sugot ang hari kay wa na sila sulugoon dito sa Ehipto. Kay ang mga katawan sa Ginoo gihimong sulugoon. So unsay gibuhat sa Dios? Nagpagahi man ang Pero, nagpadala ang Dios og pilato ka katalagman, 10 plague katalagman. Ug kabalo ba kaigsoon kung nagbasa ka sa Bible? Ang makatawan sa Ginoo naara sa Egypt, pero nasa sa isang kalugar ang gitawag og Gosen. Usa ka lugar. Ibutang nato, naa sila sa kagawasan. Dayon tibuok pagadian gilukop sa Ehiptohanon. Sa diyang nagpadala ang Dios og katalagman, nagpadala siya og dugo. Ang tubig na imong dugo, di na gud kainom ang mga Ehiptohanon. Kay naghimo namang dugo ang tanang tubig. Pero ang mga katawan sa Ginoo nga naa sa Goshen, ang ilang tubig limpyo kaayo. Sadang nagpadala ang Diyos og mga baki nanulod sa mga balay sa Ehiptohanon. Sa balay sa mga tao, katawan sa Diyos, walay baki. Nagpadala ang Diyos og dulon sa mga Ehiptohanon. Sa katawan sa Diyos, walay dulon. Bot pasabot, gihikling sa Diyos ang katawan. Ang katalagman na experience sa mga Egyptian. Mauna akong ko, Lord, di ay minimo patagamtamon sa tribulation. Ihikling na minimo Ginoo tungod kay Lord, mahal na mahal. Talaygon ang Ginoo. Number 2, katuyuan sa rapture. Ang atong lawas nga madunot, ilisan sa di na madunot, dili na mo agig kamatayon, physical. Sa Bible, sa Old Testament, duhara ang na-rapture. Pero nag-search ko, kay si Isaiah ko no na-rapture, pero ako pong gi-search, wala pa na ako makita, kaya wapo ko kalo sa verse. Pero ako naibalan si Enoch. Si Enoch sa Old Testament, sa Genesis, si Enoch, wala na makaplagi iyang physical nga lawas. Na-rapture si Enoch. Ingon ang Bible, Enoch pleases God sa dihang dili pa siya sa kalibutan. Wala siya moagig physical nga kamatayon. Na-rapture siya. Ikaduha si Elijah, a man of fire. Siya mingon siya, fire! Manaog yun ang fire. He was full of the Spirit of God. Og si Elijah, gikuha sa chariot of fire.
Gisugat niya ang chariot ni sakay siyang chariot, iyang lawas gidala. Wala iyang physical nga lawas, wala mabilin. Diri sa kalibutan na rapture siya. Doon na pag yun isulod sa akong hunahuna, si Moses, ang mutog na rapture kay, ang Diyos mo'y milubong sa lawas ni Moses. Wala Diyod makaplagi pa iyang patay nga lawas. Imagine ka, ang Diyos mo'y naglubong ni Moses. The Bible says, Moses was a friend of God. The most humble person on earth is Moses. Wala makapalagi ang patayng lawas. Dito sa bukid siya namatay dahil ang Diyos mo'y naglubong niya. Pero sa atong panahon karon, sa Old Testament pipilara, pero sa atong panahon karon, daghan ang ma-rapture apel ko. Rapture is a day of awarding. Awarding dito. Na awarding sa mga katawan sa Ginoo nga namuhat diri sa kalibutan. Nagdalag mga kalag para makailat sa Ginoo. Awarding. Og ang rapture pod, panahon nga gitakda nga dunay kasal dito sa langit. It's a wedding celebration. Diin si Jesus mo'y atong pamanhunon og kita pangasawunon. Kita ang bride, spiritual bride, o si Jesus, spiritual husband nato. So sa relasyon nato kang Jesus, ato siyang papa, kita anak, sapa, agalon, servant, sapa, siya ang vine, kita ang branch, amen ba? Hallelujah. O dinhi, siya ang pamanhunon, kita ang pangasawunon. Matthew 25. Excuse me. Okay. Diyot lang igsoon ha. Ang gisulti ni Paul diri, mahitungod sa bride. Oh, sana naman to. Oh, thank you, Lord. Okay. Kani nga relasyon nato ni Jesus as bride and bridegroom. Mahitabo ni ang wedding panahon sa rapture. So mo na ang purpose sa rapture. Now tan-aw na to mga igsoon sa Matthew chapter 25. Nyara na ko katong iskanto. Matthew 25, whole chapter sa Matthew 25, dunay connection kini sa pagpangandam nato para sa rapture. Dunay connection Matthew 24 to 25 connection aron ma-ready ta sa gitawag og rapture. Naghisgot ni og sambingay. Kung kag sambingay, parable, istorya ni siya nga tinuod mahitabo spiritual. Okay. So aron maka-identify nga story pero dunay kahulugan nga gusto ipaabot ang Dios nato. So sa tibok chapter sa Matthew 25, dunay naghisgot og wise and foolish virgin. Maalamon o buang-buang nga dalaga. Okay. Nagisgot ni nga sambingay, may tungod sa atong personal relasyon sa gugma diha kang Ginoong Hesus. Ikaduha nga gisgutan sa Matthew 25 nga parable is about the diligent and lazy servant. Makugihon og tapulan nga alagad. Nagisgot ni sa relasyon between master and servant. Si Jesus ang atong aggalon, kita mga sulugoon. And ikatulo, sheep and goat, karnero o kanding. Nagisgot ni sa atong kalambigitan sa kalibutan sa mga taong nga wala sa Ginoo. Now karong gabi una, hisgutan nato ang parable of the wise and foolish virgin. Tungod kay mo connect ni sa atong pagpangandam sa rapture. Amen ba igsoon? So basahon ako Matthew 25 1 to 13. Ilista ni, basa sa inyong balay. Pamalandungi, Matthew 25 verse 1 to 13. Ni adtuon niyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon.
Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdalag suga apan wala magtaganag lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag sudlanan puno sa lana uban ang ilang mga suga. Ang pamanunon nalangan pag-abot, busa nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi na kadto, sadyang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo sugatas siya. Ano nga mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinoon kamo sa tindahan, pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam, may kuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisiradan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misampit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo makahibalo sa adlaw ug takna. Kani nga sambingay, 10 virgins na pulo kadalaga represents the church. Nagrepresentar ni sa tanang may dawat, may tuo og naluwas pinaagi kang sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Tibuok kalibutan nga mga Kristohanon, mauni ang 10 virgins. Mauni ikaw. Kung gidawat nimo si Jesus nga Lord and Savior, ikaw ang gitawag og virgin. 10 virgin. Okay. Igsoon ko diya sa Ginoo. Naghisgot po ni kaning 10 virgins na divide into 2. Duha ka klase ka mga Kristohanon ang gihisgutan dire. Ang 5 wise. Ang tanan mingog wise. Maalamon. Okay? Pero ang 5 foolish. Sa Bisaya, buang-buang. Muna ihubad sa Bible. So, kaning 5, wise o foolish, speaks of our life sa atong relasyon uban ni Kristo. Duha di ay kaklase or duha ka pagkinabuhi or ibutang nato nga atong relasyon ni Jesus karon samtang nagpaabot sa rapture. Mauni siya na bahin o na divide into 2. 5 foolish and 5 wise. Sa Matthew 25 verse 1, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamp and went to meet the bridegroom. So, 10 virgins. Nganong virgins, balikon ako, tungkol kay ang church, mao ang pamanhunon ni Ginoong Hesukristo. Spiritual bride ni Ginoong Hesukristo. Muning si Paul naraday dire. Si Paul nagsulat sa iyang mga kanang gitudluan sa pulong sa Ginoo, giwalihan niya sa book of Corinthians. First 2 Corinthians 11:2-3. Mauni ang pagbati ni Paul ngadto sa mga nangakabig niya di kang Kristo. Ingon siya, nangabugho ako alang kaninyo, sama gayud sa Dios, kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaaran ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Verse 3, nahadlok ako nga masalaag ang inyong hunahuna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga paghigugma kang Kristo. Sama sa paagi nga si iba gipadalahan o gilansis sa bitin. Paul kabalo siya sa umabot nga rapture. Kabalo siya
nga ang relasyon nato di lamang di ay taman kaning bridegroom a bride, it's a love relationship. Sa dihang ang lalaki ug ang babae magkinagbuhigugmaay asa padulong maminyo. Amen? Amen ba igsoon? So, ingon si Paul, giandam ta mo. Gipreparar ta mo, gitudluan ta mo, nagampo ko ninyo, kay ako mong gisaad nga maminyo mo sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Nahadlok ko basin na lansis mo sama nga giilad si iba sa bitin. Basig mawala inyong pagigugma kang Kristo. So, concern kayo si Paul sa mga katawan, apil ta karon igsoon. So, salamat sa Ginoo. Unsa di ay nabatunan sa 10 virgins? Unsa to gidala nila? Nagdala sila lampara. Silang tanan nagdalag lampara. Unsa di ay ang naanato sa diyang nadawat nato si Jesus Christ atong kinabuhi. Unsa di atong nadawat? Kadawatag lampara. Nakadawatag kahayag. Lamp represents light. Si Jesus maoy suga sa atong kinabuhi. Amen. Sa diyang mibdawat ka ni Jesus, si Jesus ang light sa imong kinabuhi. Kitang tanan nakabatog kahayag. Amen. Kung nabatuman nimo si Kristo naa kay lamp, nagsiga na. Munang ingon si Jesus diri sa John chapter 8 verse 12. John chapter 8 verse 12. Jesus spoke to the people once more and said, ingon siya, istorya na po siya balik, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness. Because you will have the light that leads to life. Ako ang kahayag, ingon si Jesus. Ako ang kahayag sa imong kinabuhi. Kung mo follow ka nako, kung musunod ka sa akong mando nimo, kung mo-obey ka nako, di gyud ka ka-experience og kangit-ngit sa imong kinabuhi. Di gyud nimo abton ang pagdaog-daog sa yawa sa imong kinabuhi. Ug ingon siya, sa diyang mo follow ka nako, ang kanang pag-follow nimo sa akong suga, mo padulong na og kinabuhi walay katapusan. Muna igsoon ko diya sa Ginoo, patas tang tanan na atay suga gikan kang Ginoong Jesucristo. Kabalutan nga mo balik si Jesus, amen. Gawa sa mga bag-o nga karon pa. Gitakda na atay suga. Dunay purpose ka ng suga sa atong kinabuhi. Gitakda ta nga musugat ni Jesus ni anang first coming niya sa iyang pagbalik nga mao ang rapture. Pero ang kasubo kay duha ka klase ang Kristohanon gihisgutan sa Matthew 25. Sa tibuok kalibutan dunay wise ug dunay foolish. Paminaw pagayo, asa ka nga kategorya ani. Nakabaton kag suga, pero basig asa ka diri, wise ba ka or foolish nga virgin? Ang wise virgin, hallelujah, unsa may gibuhat sa wise virgin? Verse 4, 25 verse 4. Ang mga alamon, nagdalag sudlanan, puno sa lana, uban ilang suga. Suga, puno sa lana. Sa to pa, nagdala sila na si Kristo silang kinabuhi. Puno sila sa presence ni Jesus. Puno sila sa gahom ni Jesus. Gisgutan diri ang wise wala magkumpiyansa sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kabalo siya anytime may tabo ang rapture. Amen ba igsoon? Busa nagpadayon siya sa iyang suod nga relasyon sa Dios. Importante niya mapuno siya sa presence ni Lord, sa pulong ni Lord. Kabalo siya nga ang kalibutan dali ra mo bira, importante suod siya kang Ginoong Hesus. Prepared siya.
ang iyang relasyon sa Ginoo, iyang kinabuhi sa Ginoo, gitagaan niya dakong panahon. Diligent siya sa iyang devotion. Iyang gidisiplina iyang kaugalingon, ipadapli niyang uban, giunag yun niya ang Ginoo. O nakabaton siya of fear of the Lord, kay suod ang iyang relasyon sa Ginoo. Naa siya'y pagkahadlok nga, kanang fear nga, Diyos nun nga kahadlok atubangan sa Ginoo, nga bisag walay makakita niya, di siya magbuhat og dili matarong atubangan sa Dios. Mao ni ang wise virgin, separate niya iyang gituy ang kaugalingon, masiparar siya sa kangitgit, masiparar siya sa sala, masiparar siya sa mga tao nga mudaldal niya, kay iyang di siya kumpiyansa sa iyang, di siya kumpiyansa sa iyang everyday life. Watchful siya. Kabalo siya anytime. Gusto siyang makasiguro. Nindot man ning makasiguro? Gusto siyang makasiguro sa iyang life. Gigugman niya si Jesus sa tibuok niyang kasing-kasing, tibuok niyang kusog. First life niya si Jesus. Yang ipadaplin ang tanan, daghan ang nagtamay niya, pero wala niya biyai si Jesus. Daghang pagsulay yang agian, pero nagpabilin siyang naigugma ni Jesus. Daghang kalisod yang agian, pero nagpabilin siya ni Jesus. Nagbalatian siya, pero wa siya mubitaw ni Jesus. Daghang nang naitabo, nawada na siyang trabaho, nawada na siyang negosyo, pero wa siya mubitaw ni Jesus. Wala siya kay kabalo siya one day. One day. The only hope to be with the Lord is ang kinabuhi na preserve para sa Ginoo. Kini bitaw mga dalaga, akong gi-encourage yun ang mga dalaga, i-preserve ninyo inyong virginity before mo makasal. Munang ang Diyos nagpahibalo na to, we are virgin, but pasabot, walay kahugaw sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong pamanhunon perfect siya. So igsoon ko, mauni ang gitawag og wise virgin. Ready siya. Everyday aware siya. Sa orasa mo balik ang Ginoo, ready siya. Wala siya attachment sa kalibutan. Wala siya ma-attach ang pamilya. Wala siya ma-attach ang negosyo. Wala siya ma-attach sa iyang trabaho. Wala siya attachment. Bahalag biyaan ang tanan. Basta makauban diha sa rapture. Ang suga perming nagsiga. Kay mahubsan manggod ta. Doon na atay oil, mahubsan ta. Unsay makahubas na to? Pagsulay, kalisod, pagkinahanglan, tentasyon, makahubas, makahangak. Usay kapuyan mo simba, kapuyan mo basa, kapuyan magdevotional. Pero dili pwedeng atong bitawan because mauna ang atong pagdugan og oil sa atong lamp. Atong lamp kinahanglan og oil. Kinahanglan dungay dugang aron magpadayon kini pagsiga. Dili pwedeng siga palong. Di pwedeng atong suga na atong kahayag na palong na. Na-invade na sa kangit-ngit. Igsoon ko diya sa Ginoo. Nagpakita sa kahayag, epektibo nga witness. Do dili perfect, kay wala pa mo abot ang perfect. Pero iyang kinabuhi, nakita gayud, ang wise siya. Matthew chapter 5 verse 14. Mingon ang Bible, you are the light of the world. Kinsay suga sa kalibutan? Ikaw ug ako. Kinsay suga na to? Si Jesus. In siya, a city on the hill cannot be hidden. Kita di ay, sama ta sa syudad nga nasa buntod. Dili ta mataguan. Atong binuhatan nga di mao, o atong binuhatan nga nindot. Makita na sa mga tao, kay kita man ang light of the world. Imo ba dang gidawat sa imong kaugalingon? Suga na ka sa imong pamilya. Suga na ka sa imong trabahuan, sa imong eskwelahan, sa imong barkada. Dili walay malilong sa imong, ay nagsimba na sa church. Kristohano naman na. Anong kusog kay na yaw-yawiro man kay na, unsa man ako man kayo garboso man. Dili malilong. It's a city on the hill,
cannot be hidden. Walay matako. Dili pwedeng taguan ang pagka-Kristohanon. Kumato sa opisina, dili na Kristohanon. Dili na Kristohanon sa simbahan. No, no, no. Ka ang Bible nag-ingon, you are the light of the world. Iksoon, kaakuha na to sa atong kaugalingon. O siguro may ka nga, adagan makay, no, iksoon. Musugot at dili, mauna ang atong posisyon atubangan sa Ginoo. Now, ang purpose nga kinanglan mapuno ta sa oil is mahimo tang powerful witness sa kalibutan. Kung dili bitaw ta puno, kung di ta hangol sa presence ni Lord o sa pulong ni Lord, mahubsan ka. Experience na ko. Usa lang kaadlaw nga dili ko makababad og devotion. Kuan kayo akong hawaan kayo. Muna ako yung, mingon yung ko sa Ginoo, pagbalik na ko, another day, Lord, gimingaw yung ko nimo, dili yun pwede, dili ko kakanta nimo, dili ko ka devotion, dili ko maka-feel. Igsoon ko diya sa Ginoo, di pa ula yung tanan, amen? Ang 5 ka maalamon, nakabook na sa wedding sa langit. Nakabook na. Hallelujah. Wa pa ganina nabuk na siya. Na ay kahinam katong mga tao nga kabalo nga wise siya. Walay kahadlok, andam kada adlaw. Nga moabot ka ng adlaw, bulahan kaayo nga adlaw. Hallelujah. Pinadayag Revelation 19 verse 9. Unya mingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit sa pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Og miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga pulong sa Dios. Number 2, foolish virgin. Unsay binuhatan sa foolish virgin? Verse 3. Matthew 25 verse 3. Ang mga danghag nagdala sa ilang suga. Apan wala magtaganaglana nga igdugang. Kristohanon, yes. Hallelujah. Apan wala hatagig dakong importansya ang iyang relasyon sa Dios. Taken for granted ra niya. Dili consistent. Murag siga palong nga Kristohanon. Dili consistent ang iyang relasyon sa Ginoo. Gana dili. Ganahan, simba dili, devotion dili, basa dili. Dili mapadayunon ang iyang relasyon, ang iyang pagduol diya sa Ginoo. Walay maintain ang iyang relationship with the Lord. Half-hearted, dili 100% committed diha kang Kristo. Dili ready ang iyang life. Wala siya mag-andam. Murag napuno siya sa daghang kayong kalabuton sa kalibutan. Nakalimot siya. Na moabot kaning adlaw nga gitawag sa Dios maoy bugtong paglaom nato nga nagpuyo sa kalibutan. Busy. Ang priority uban. Unya na ng cell group, unya na ng simba, busy kay ko, daghang kay kog trabaho. Ako lang ning gisgutan because normal kayo ni nga usay masulti sa atong mga bawa because usahay napuno ta sa daghang problema sa kalibutan kaysa relasyon sa Ginoo. Naa na siya ipagduha-duha nga makadabot ba siya o madala ba siya sa rapture. Nag-doubt na siya sa iyang kinabuhi because nakita niya mao niyang standing atubangan sa Ginoo. Mao ni siyang gitawag og foolish virgin. Igsoon ko diya sa Ginoo. Sa verse 6 nagaingon ang Bible, at midnight, tungang gabi ko Lord, tungang gabi ka mo balik. Doon na may upat ka watch diha sa Bible. Magbantay ta ani mga orasa. Alas 9 sa hapon, alas 3, alas 12 sa gabi, ug sa tong oras sa patasa, basta 4 watch na siya, bantayanan, no? Nga
Pero dire, ingon re, midnight. Midnight, ingon ang Bible, verse 6, they were roused by a shout. Gipukaw sila sa usa ka syagit. Look, the bridegroom is coming. Come out and meet him. Bangon na mo. Ang bridegroom ang pamanunon ni abot. Sugata siya. Unsay resulta? Only the wise mo'y nakasugat. Nga naman, verse 10, then those who were ready, ang tanan mingog, ready. Those who were ready went in with him to the marriage feast. Katong ready, katong andam, misugat, aron mo kumbira ang mutambong sa kumbira sa kasal, and the door was locked. Ang pultahan gisiradan. Humana ang rapture, sirado na ang panganod, wala na'y makasulod. Dili puli-puli ang rapture. Dili inuras, one time rana siya. So, kumusta ang foolish? Verse 11, later when the other 5 virgin return, kay mo pa may pagpaninuod nila, pag-ingon nga, pamangon na mo, kay na ang pamanunon, dali na pa siya, Lord, magdibusyon, Lord, pasaylo at ang kulod, karon magtininuod ako, perti pa nilang pangitag paagi, nga mapuno ang ilang oil. Pero it's too late. Ulahin na. Ulahin na. Ingon sila, Lord, Lord, open the door for us. Pasudla pud mi, Lord. But the bridegroom, ingon si Jesus, believe me, I don't know you. Wala ko kaila nimo. Ang response ni Jesus, hilabihan ang pagmahay, apan ulahin na ang tanan. Kini nga sambingay, ang ayan natong pamalandungan, tungod kay, nagisgot ni sa may tabuon niya sa rapture. Niya pata sa lawas, pwede patang change priority. Pwede pa natong pamalandungan, inig-uli nato, husayon nato atong kaugalingon, sa dili pa ulahi ang tanan. Sa Matthew 25, as I conclude, verse 13, Matthew 25, verse 13, ingon siya, og kamu usab, must keep watch. Kinahanglan, magbantay gyud mo. Kay wala mo kabalo, the day or hour of my coming. Wala man mo kabalo, kanus ako mo balik. Pero sa second coming, inigtunob ni Jesus sa Mount of Olive, kabalo gyud kay 7 years. After 7 years, mukanaog si Jesus dinis kalibutan kauban ang mga nanga-rapture. But ang rapture day, walay kahibalo. Anytime. Manaingon siya, keep watch. Ang Diyos concern siya nga ma-ready ta. Concern ang Diyos nga ma-ready ta sa rapture. Ang kamatuoran mao, dili tanan Kristohanon ma-rapture. Pila to? 5 wise, 5 foolish. Sa tibok kalibutan, katunga ang musugat, katunga mabilin. Gisgutan po ni, ang duha ka babae, nagaling, ang isa gikuha, ang isa nabilin. Naghisgutan po sa isa, ang duha na makirog kabaw, ang isa nabilin, ang isa gikuha, katunga. Siguruha nga nakas katunga sa wise virgin. Amen, igsoon? Balikon ako, God is concerned na mag-ready ta. Ang kamaturan, not all Christian, professing Christian, madala sa rapture. Kaya na ay wise, na ay foolish. Unsa man karon, kanato nga nakadungog sa pasidaan sa Ginoo. If nakita nimo imong kaugalingon nga apil ka sa wise virgin, padayon, be faithful. Hello. Amen. Amen. Good news ba niya sa imong kinabuhi? Be faithful. Continue nga suod imong relasyon sa Dios. Naapatay time. Wala ta kabalo, kanusa.
Anytime may tabo. But ang importante sa Dios, mag-get ready ta. No? So, kung nakita nimo nga wise kak padayon sa imong gibuhat karon, mas panimong ipasud imong kaugalingon. O kung nakita nimo nga foolish virgin ka, now is the time to change your priority. Usba na imong priority, usba na imong lifestyle. Basig ang imong lifestyle dili na pang Kristohano na nga kinabuhi. Basin lahi na ang dating sa imong life. I-change imong focus. Basin imong focus ay unya ra ko magtininuod kung makahuman ako. Unya na ko nahuman na. Ay unya na ko makatrabaho ko. Pagkatrabaho, wa Japon. Ay unya nagmaminyo ko. Naminyo, wa Japon. Nanganak na lagdagan, wa Japon. Kanus apa man. Ingnaay mong kaugalingon karuna. Hallelujah. Dagan kayo. Unya ragun na, uy, kay makaulat. Mga isohon, dili kaulat. Ay, gina, Lord, pahuman sa ko. Ay, rapture. Paminyo sa ko, Lord. Hallelujah. Para ka na ko, ingon nga pastor ninyo, pastoring this Happy Church for 30 years. My desire is, kuyog tang tanan sa rapture. Walay mabilin na to. Kaya ang mabilin makasinati sa katalagman, kauban sa mga dili magtutuo ni Kristo. Hallelujah. So igsoon ko diya sa Ginoo, tinuod man gyud ni. Let's prepare ourselves. Ngano ni, urgent ni siya nga message. Tungod kay gibati na ko, anytime, may tabo ang radyo. Importante ang katawan sa Ginoo. Di lang ma-inform kung dili. Let's see this video. Jesus Christ is coming back for his church. The Bible says in Matthew chapter 24 verse 42, watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming. I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month, or he might come next week, or he could even come Breaking news, we are getting last-minute reports from all over the world of thousands of people that have just vanished. I repeat, thousands of people from all over the globe have disappeared. The total number of people who have disappeared has not yet been confirmed, but it is expected to be a lot higher than what was initially reported. According to authorities, the numbers are expected to be in the millions. Many flights have been cancelled because of security fears. According to reports, there have been plane crashes all over the world because some pilots simply disappeared mid-flight. Chaos has also spread to the roads where a great number of traffic accidents have been reported. Hospitals have not been able to cope with the number of patients coming in. Many parents are in complete despair as their children have also disappeared. Rumours are rife that this could be an alien attack, and there are those who believe that Jesus raptured these thousands of people. Witnesses believe to have seen a bright flash followed by a huge thunderous sound and a being like a man in the clouds. Here are some images caught on CCTV cameras.
The images you see now are from CCTV cameras all over the world. These images have been analysed by experts and they are genuine. CCTV footage from parks, shopping centres, parking lots, churches and traffic monitoring systems are indeed real and frightening. What has perhaps been most alarming is the report of a hospital where nurses have said in shock that all children just vanished. We are receiving images like these non-stop from all over the world. We are yet to hear from heads of state from all over the world who are in shock but have not yet released any statements. Our reporter from the US is live right now from the White House. Hello, Joe Bergson. Hi, Christina. Just like in the US, the UK, Japan and Canada, chaos has gripped the whole world with various tragic airplane accidents. But we cannot yet confirm the exact number of victims. Traffic is also at a standstill because of this phenomenon, with a record number of traffic jams. Trains are not running. The west side of Chicago, all the way to North Dakota, has no trains running at all. There have been countless 911 calls from all over the country. From Nebraska, New York, Arizona, Kansas, Florida, Ohio, Mississippi, Virginia, Texas, Washington, Utah. People are calling 911 from all over the country, to the point of jamming the line. Many evangelical churches have not opened their doors today, but they have been invaded by regular members and have remained packed the whole day. Everyone is expecting some kind of statement from the government, but this is yet to happen. We'll report back with any information as it comes in, but for now, back to the studio. Our team tried to contact the leader of the Universal Church of the Kingdom of God for a comment, but he also has vanished together with his whole family. Many UCKGs remained closed today because a large number of their pastors have also disappeared. Those who were around did not accept being interviewed by our team. We also tried to speak to a former UCKG pastor who had opened his own church, but he also does not want to speak to us on the current events. Members of various churches are saying that this is the rapture of the church. When asked why they also hadn't disappeared, many cried and regret not having taken Jesus more seriously before. We are closing this news bulletin here, but we'll return with more news as and when it happens. Inana ang tibuok kalibutan nga panghitabo diha sa gitawag og rapture. Manindog mo mga igsoon. Sorry lang kayo nga mulapos atong time karon no. Tungod kay dili nako pwede nga laktawan nako ang mga gi-ready nako para nato karong gabi una. Samtang nagtindog ta sa mubo nga panahon. Samtang mamalandong ka sa imong kinabuhi. Kay ang foolish og ang wise virgin, doon may connection sa rapture. Kung imong kaugalingon, imong gi-evaluate imong kaugalingon, imong gilantaw imong kaugalingon, ako mana ang wise. Padayon egsoon, liguna pagyud imong kaugalingon. Pero kung nakita nimong kaugalingon, mao ko ang foolish man ko nga virgin. Dili mag-judge ang Diyos nimo karong gabi una. Kundili, gipaabot niya ang iyang grasya sa imong kinabuhi. Gipaabot niya kanimo ang pasidaan. Di paulahi ang tanan. Get serious with God. Pag seryoso na sa imong relasyon sa Diyos. Unsa mang mga butang nga nakababag, nakabisi, nakahimog pagpalayo nimo. Karong gabi una, desisyon ni. Lord, gusto kong makauban sa rapture. Akong i-give up. Kung imong nasa imong sulod, ako ning i-give up kani mga butang nga nakahimo kanakong pagpaluya. Mga priorities, akong lifestyle, nga wala makapahimuot nimo.
karong gabi una igsoon, tuguti ang Espiritu sa Dios nga mo ministeryo nimo. This time that God will minister to you. Doon na siguro kay pwedeng biyaan, i-stop aron ang imong kinabuhi ma-ready at ubangan sa Dios. Dili ko mo require nimo nga ipataas imong kamot. Kung dili mo dasig ko nimo ug mo encourage ko nimo. Muluhod ka diha sa imuhang gilingkuran. Just kneel before the Lord ug i-commit ang imong kinabuhi. Kamay minuto makaluhod ka sa Ginoo. Pagpaubos sa imong kaugalingon. Ginoo, akong gidawat imong grasya. Unsay butang imong biyaan, imong i-commit sa Dios tonight. Buhata na karon igsoon. Pwede kang makaluhod sa Ginoo. I-give up nimo at ubangan sa Dios. God is here. Kuraba siya kabasan the Lord. Sa may mga butang nga nahimong lalayo. Baka it's too late for you. Humble now yourself to the Lord. Doon na siguro kay buhian. Doon na siguro kay pangayo ag pasaylo. Gamay ra kay minuto ni igsoon. Ask God. Commit 100%. God, tamat kayo sa kong mga igsoon. Hindi pa ulahi ang tanan, Lord. Naapa may panahon. Unsa may gisugid sa akong mga igsoon. Mabuhian na kay gamhanan ka nga Dios nga magministeryo tonight. Doon ang may bisyo, addiction. Unsa man, Lord. God, in the name of Jesus. Lord, amo nang gitugyan nimo Ginoo. Manaa Ginoo ang kinulusuran Ginoo. Nga commitment diha kanimo. Ang kinabuhi, Lord, nga kuy-an starting today is alive, fully committed to you. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa pasaylo. Salamat sa chance kay mong gihatag na mo, Ginoo. Di lang miigo makadungog, apan husay pa karon, Lord. Kay wala pa ka mo balik. Sharababa Shanda, Lord. Manang kusog sa akong mga igsoon nga makabiya sa mga butang nga naggunit nila, nagulipo nila sa ngalan ni Jesus. Mahimo silang free tonight in Jesus' name. Kung may mong kinabuhi, Ginoo, mahala niya kanimo. My prayer, Lord, fill them with your spirit now in Jesus' name. Mabutang aglana ang kalayo, Ginoo, ang suga, hapit na napalong, mabubuan sa kalayo, mabubuan of oil tonight in Jesus' name. In Jesus' name. Receive the oil of God in mong life. Bangon igsoon is a new beginning for you. Diha kang Ginoong Jesus. Receive the fire of God tonight in Jesus' name. In Jesus' name. Bitbita ang kalig-on sa Diyos. Ho rabakabasakabasan the Lord. Bitbita. Ibaluin nga gigugma ka sa Diyos. Kabubuto niya nga musugat kaniya.
igsoon. Kana nga paglaom, moabot na sa kinasuluran nimo. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Gibuhian ako sa imong kinabuhi ang kusog sa Espiritu sa Ginoo. Sa pagbatok sa tanang butang nga nakapalayo nimo ug nakapabugnaw nimo diya sa imong relasyon sa Dios. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Paliho og tindog igsoon. Hallelujah. Kung mata ko sa kanato atong ibayo atong kamot at tubangan sa Ginoo. And just, kung gusto kang magpasalamat sa Diyos, gusto kang mangayog kusog sa Ginoo, pangayo na karon, igsoon. Hallelujah. Pangayuan. Kung di nakakabati sa presence ni Lord, pangayuan, Lord, I need your presence. Kung anak kay kagana sa pulong sa pangayuan, Lord, magana ko ganunay sa pulong ni. Kung naluya ka, pangayuan, Lord, mawala ning kaluya pulihan sa kadasig. Sa ngalan ni Jesus. Father, in the name of Jesus, oh God, let your oil be poured sa among life. Sa ngalan ni Jesus, mana ang oil of the Spirit of God. Oh, rabasakabasad na Lord. God, mabutangan og oil ang suga, ug padayon magsiga sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Receive it, igsoon. Ingna, I receive, Lord. Can you say, I receive, Lord. I receive the oil, Lord. Go, I receive the Lord. I receive your oil, Lord. Oh God, hallelujah. Thank you, Lord. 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 Salamat, Ginoo. Bagong lana, Ginoo. God, aron pa dayon ming magsigad ya kanimo. Spirit of the living God, salamat kayo sa imong pagbubuos, imong presence sa matago sa karon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Hatagig kusog nga palakpak ang Diyos tonight, igsoon. Kanang kusog nga palakpak nga puno sa Espiritu sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Hallelujah. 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 Manglingkod sa mo.